Hello guys, good morning. Anining time guys, daghan ng nanabo og isda. Kay lios pista lagi way mga mananagat mga nanagat. So si Berto pay nakapanagat guys, daghan kaayong nanabo. Pero wa ko magsaba guys nga doon na ako isda giaisan. Isugat sila adto. Wa ko magsaba og doon na ako isda aring sod. Kay gusto man sila atong musugat ni Bert guys dito sa may bangka. Ako lang Tagtangunon pa na Alex. Pero namalik ang duha ka tawo guys kay giingnan ni Mr. nga Tagtangunon pa? niya isda diri sa sud sa balay. So namalik sila guys aron sa pagpatimbang na. Pila may hatag? Diha. Okay ra 120? Uy, 120? Gabiin ni. Kilo na po daw. Yung ikan. Wala siya. Kuda walang pula ikan. Oh. Ito pinangero na ay tagol. Ano gamo? Tuwa di na isda ato bulinawa to doon. Hindi po bulinaw lagi ka ron ano may mura og gabang. Og gabang. Da ko ando dato kay kabatuan ato kita. Tonton. Bawa kaya lagi tubig. Ano ito sa head? Head lang mo. Ato pisang tubig. Ano pig-pigi. Tapa na. Apa? Gahini pa si Convert, anak Bert. Ha? Kinsa man? Oh. Kinsa? Sorry lang 5 ka buo. Kinsa? Api lang kilo ito nila eh. Wah, buwan mo. Di, ano na? Binirag tulo si, kuanil si, Sa? itong kanlusong ba? Kinsa? Kana ratan. Uno, dos lagi na. Uno mana? Dos na gitu kapin. May ni kuan nga tagpila ko na kilo. Nang mo na, nahali na. Wa mo ko mo reply. Wa mo na matulog na. Mana? Ano, ada pin na ito gaan ano ari usa. Sige. Ito na ni. Kare mo na ni. Basta ito pa 12. Oh, permente. Murag sa akin eh.
Buyang. Walor maghapon. Asa? Pila kilo lagi kuha day. Duha. Ha? Duha. Duha sa ato Mm. pa 14. Ah, sobra kasi kini mga 1 kilo. Sudan na to na. Bali, taputang sudan. Hindi ka makagurotong gempet o hinog. Mga pesa ta, kung garta magkay. Gagahin ako guys og duha ka putos sa usa sa kanlusong, usa pod ka Ma'am Amy. Pasensya na mo guys kung maoray lingaw na ako karong buntaga og bye-bye.